Sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur, adunay usa ka bukid nga nagbarog isip simbolo sa kinaiyahan, kasaysayan ug paglaom sa katawhan. Kini mao ang Mount Magdiwata. Sulod sa daghang katuigan, nahimong saksi kini sa pag-uswag sa lungsod ug sa pagpanalipod sa usa sa labing bililong bahandi sa komunidad, ang kalasangan ug ang tubig. Sa dekada 60 hangtod 70, ang Mount Magdiwata nahimong sentro sa dagkong logging operations. Sa dekada 80, misunod ang timber poaching. Tungod niini, daghang kahoy ang nawala ug mikunhod ang forest cover nga nakaapekto usab sa mga tinubdan sa tubig. Aron mapanalipdan ang nahibiling kalasangan, gipirmahan ni President Fidel V. Ramos ang Presidential Proclamation No. 282 niadtong October 25, 1993. Pinaagi niini ang 1,658 ka hektarya sa Mount Magdiwata gideklarar nga watershed forest reserve aron mapreserbar ang kalasangan ug masiguro ang padayon nga supply sa limpyo nga tubig. Human sa deklarasyon isip protected area, nagsugod ang reforestation ug forest restoration. Sulod sa kapin duha ka dekada, nibalik ang daghang tanom ug hayop ug misaka usab ang kapasidad sa watershed sa paghatag og tubig sa komunidad. Ang Mount Magdiwata dili lamang usa ka bukid. Kini ang nagpanalipod sa mga tinubdan sa tubig, nagpugong sa erosyon ug pagbaha, ug puy-anan sa mga daghang klase sa tanom ug hayop. Nahimo usab kini nga importante nga simbolo sa pagpanalipod sa kinaiyahan sa San Francisco. Karong panahon na ang Mount Magdiwata Eco Farm usa sa mga atraksyon nga nagpalambo sa ecotourism sa lungsod. Dinhi makatagamtam ang mga bisita sa preskong hangin, matahom nga talan-awon ug mga outdoor activities nga nagdasig sa responsableng pagbisita sa kinaiyahan. Ang mga tower nga makita diha sa Mount Magdiwata gigamit isip communication ug broadcast towers. Tungod kay ang Mount Magdiwata mao ang labing taas nga bahin nga nag-umbaw sa tibuok lungsod sa San Francisco ug mga silingang dapit. Bisan wala kini opisyal nga historical significance, nahimo kini nga simbolo sa modernong ecotourism sa Mount Magdiwata kay daghay moanhi dinhiya ug mulsaka ug mutan-aw. Matag tuig ang San Francisco nagasaulog sa Diwata Festival isip kabahin sa foundation anniversary sa lungsod. Ang ngalan sa festival nagpasidungog sa Mount Magdiwata nga usa sa mga labing iladong simbolo sa lungsod. Ang selebrasyon nagpakita sa pagpasalamat sa kultura, kinaiyahan ug panaghiusa sa komunidad. Sa wala pa kini nailhan isip watershed forest reserve, ang bukid nailhan na sa ngalan nga Mount Magdiwata. Sumala sa lokal nga oral tradisyon ug mga sugilanon sa komunidad, ang ngalan nga Mount Magdiwata adunay kalabutan sa pagtuo sa mga lumad nga ang bukid sagrado ug gipuy-an sa mga espiritu o diwata nga nagpanalipod sa kinaiyahan. Ikan sa mga lokal nga sugilanon gihinganlan kini sunod sa usa ka maisog nga babayi nga ginganlang diwata. Sa paglabay sa panahon, ang bukid nahimong simbolo sa usa ka talagsaong pagbangon sa kinaiyahan gikan sa pagkaguba. Anong gitawag mo ni Mount Magdiwata diri boss? Walang itawag sa ilo. Kuan, sige sa isa kuan. Madiwatahan ang mga tao na mga diha. Sa una mag-kuan diri kay kuan sa tribo ba. Sa culture. Mga sa kuan sa mga tao sa una sa katigulangan namo tawag nga kuan malang balay ba kitawag mo Ay mga diwata. mga diwata ba mo nang gitawag amo ang lugar nga Magdiwata.
Nanguntag di ka na mga tanan kung sa epekto sa kanang mga susunod diri sa kanang mga hikers kay ba. Okay ra man magsuri-suri diri kuan diha sa Diwata. Sana nakatabang ba sila sa kanang pag-ahin nila diri sa mga Maka tabang man sa ilang kuan. ito pa matabang sa mga paglambuyan sa kanang lumulupyo diri. Kanang sahay magpahakot sila gasolina. Nadlaw ana ang mga kuan. Hakot. Pero parang sara na sila. Di lang kayo nadlaw gyud. Maayong adlaw ma'am, kanang mangutana lang ko kung unsay maitambag nimo sa sunod nga mga henerasyon sa pag-amping sa Mount Magdiwata. Ako alang jud matambag ato ang kiniampingan og dili gyud nato pasagdan. Kay sumpay na jud na nas kinabuhi sa mga tao diri ang bukid. Salamat kayo ma'am, kay mong tubag. Nituwa pa man to. Ako na mag-question ko na about sa Mount Diwata na anong ginadili ang pagputol sa mga kahoy sa Mount Diwata na Nadili na kay para makatabang po na sa ato nga may masilungan kita kagudi labi na ko sa Bagyo magkatabang dako ang katabang sang kahoyan. aron put mga kaanpod sa mga ilang kang natabang sa pa may what else nga sa pa may lain makatabang sa Mount Diwata na nga aron makaon Kanang dili kay taasan ng bukid manggod siya dili makuan sa baha maabot sa baha. Bukid manggod na. Kay kung patag man maabot man sa baha. ay mao sige na nay katanan sa nay Grato ko tas anang man tanay. Sige na, salamat nay. May hapon ma'am, kanang nalamin ko tana ko unsay natabang sa mga katawhan diri sa ay mga lupulupyo diri sa Magdiwata. Sa Magdiwata, dako ay ikatabang ang Diwata tungod kay ang mga taong lumulupyo sa San Francisco kaya nagkuha og source sa tubig. Sige. Gawas sa turismo, ang Mount Magdiwata nagpadayon sa paghatag og tubig, limpyo nga hangin ug proteksyon sa kinaiyahan alang sa mga residente sa San Francisco. Ang Mount Magdiwata usa ka buhing pamatuod nga ang pagpreserbar sa kinaiyahan usa-usab kapaagi sa pagpreserbar sa kasaysayan. Ang bukid nga kinaadto nawad-an og daghang kahoy karon nahimong simbolo sa paglaom ug responsableng pag-atiman sa kalikupan.